Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? Adlaw di ay karong Sabado, no? Pizza 18 sa buwan sa Abril, tuig 2026. O karon no, atong ipadayon ang laing sumpay ng sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. O sa dili pa rin, no, shout out ay ko no, kang Lane Sevmen. Salamat kayo idol no sa pagsubaybay sa pagsunod no sa mga sugilanon nga gikan sa aming drama. Salamat kayo no, Lane Sevmen. Ug sa tanan dai no nga nagsunod ang drama, salamat kayo sa pagsubaybay. Ug karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Part 26 na tanong mga ka-listeners no, part 26. Ikaw mahal ko nimo. Deep velvet nights. Oh, manawag mas Manang? Manang? Miabot na si Nikki, tire. Ay, miabot na unta, pero nanglakaw silang balik si Renz. Kuyog tong iyang lolo. Katong naibog ni mo. Daoroy. Nang miding! Magmanang lang ko nimo ha. Kay kami naman si Tiray. Gara-gara diya ha? Misugot na kanako, sigihan ako nimo gunit. Ug di ko palabot adto. Sige ka palabot. Kabuhi isab ko nimo Tire. Usahon na taning atong kabuhi Tiray. Ngano na si Gab, tire? My coming sister-in-law. Pakaslan ako ang imong gwapa nga sister nga si Tiray. Hoy Gab, ay ko pagbinuang. Ingna ko nga, gabinuang ka lang. Bye for now, Manang. Oh, ngano to si Gab og tire? Mura nag-away. Ay, pastilan. Wa na hinon matiwas ang amo pa nagsulti ni Tire. Kay gi-off naman niya iyang cellphone. Manawag lang kog balik karon. Sure ko. Nga nalibog tos Manang miding sa imong gisulti nguyong-uyuha ka. Sure ko nga musugot si Manang Miding nga pakaslan ti ka Tiray kabuhi ko. Hilom di Gab! Ang gugma ko kanimo Tiray, murag tambutso, nga nagbuto-buto. Gaasu-asu. Sakto na ning giandam na akong mga sinina. Ingon man ang mga importanteng mga butang. Nakadesisyon ako. Mag-live-in namin ni Renz. Kinsa na? Napabadaylaing nga manok to. Ako ni Oy Wapa. Ang wapa sad nimo nga Ate Terry. Sod lang, te. Uy! Wapa! Asa ba ka malarga, uy? Nakadesisyon ako, te. Mutipon ako ni Renz sa boarding house. Expected. Ha? Unsay? Ready na ko nga mao na imong buhaton, Nikki. Sa ato pa di ay, nadutlan ka sa akong gisulti nimo nga hugti si Renz. Te, nahigugma ko niya. Nahigugma mo pagka si Renz nimo. Oh. Oh, naraman din na. O niya, si Manang Miding. Oh, ako lang pasabton. Total, naibaw man siya nga nahatag na akong Renz ang pinaka-importanting butang na itong mga babae. May pakawaf pa. Kay nabuak ng pakwan. Ako taon ini ka no sa kahaog kinsay makabuak ini. Tiray, kabuhi ko. Karon ti ay, siya na siguro ang makabuak sa imong pakwan. Ja! Joke ra ti ha? Why tao? Mingaw man. Usob. Maayo! Love? Ni anak ko, Renz. Magigtipon ako nimo. Love, gid ko nimo, Nikki. Yes, Renz. O ginaot nga way kausaban ang imong love na ako. Oo. Dali. Kanang nakasuod na magid ka. Ibutang ng imong mga gamit. Uya. Ay, kami nga biya ning bahaya. Lahat gito manini para po yung akong wapang anis. Pero, karon, kito naman siya ni Tipon ni Renz. Iampo na lang na ako ang ilang happiness. Yay! Nag-anon ko ni kinsa ni nanawag.
Daan pala kikit ko. Hello? Tere, gusto ko makiksulti kang Nike. Nasya diha. Nanawag ko niya, wa man ko niya tubaga, oy. Ay, busy pa siya man nang, oy. Nga naman unta. May sulti lang ko niya. Kuan man nang. Ako lang niya sultihan si Wafa. Nga nanawag ka. Sige. Bye. Bye man nang. Mas maayo nga si Nikki magimusulti siyang inahan nga nag-live-in sa si Renz. Kay simpak ko palang noon, no? At akihon siya. Unya ako'y mabasol. Uy, hala. Na-silent na din ako akong cellphone. Nanawag na ba si mama da? Ako lang siyang tawagan. Basig magluod sa to. Oh, time pa. Kung ako siyang tawagan, mangutanaw niya siya kung nga nung ako mutubag sa mga tawag. Sultihan na lang ako sa mama nga nagtipo namin ni Renz. Makasabot siguro siya namo. Uy, hala, si Nikki. Tubaga na yun man nang. Hello, Nikki, anak. Ma, sorry kayo nga, wati ka matubag, ma, ha? Wako ka bantay good nga, na-silent din ako ang akong phone. Ay, ay kaso. Nakasabot ko. Dili ka gustong matugaw. Ma, tinuod gid lagi. Kumusta ang unang gabi sa inyong panagtipon? Naibaw ka na, ma? Oh, gisultihan ako sa imong iyaan. Ay, wala ko'y mahem, Wafa. Nakasulti jud ko. Nikki, anak, respetahan ko ang imong desisyon. Pero, ayaw kalimot sa akong gisulti nimo nga. Ayaw pugni ang usa ka anghel nga mataw aron makakita siya unsa kanindot sa kalibutan. Ma, Salamat na lang kayo masuko si Mama Miding nga nagigtipon ako ni Renz. Pero, nagilty ko siyang gisulti. Nga dili na ko pugngan ang usa ka anghel nga mataw aron makakita sa kanindot sa kalibutan. Nakonsensya ko. Gipatake ra ba kog pills ni Renz? Love, basta niya tas boarding house pa. Bisag unsa ka kapoy sa trabaho, mawa gyud. Renz, nahibaw na ra ba si Mama Miding sa atong sitwasyon? Oh. Mo ba? Mayo hinon. Unya, nasuko. Wa man. Ha? Kung mao ka na, okay na siya nga, nagtipo na ta, love. Okay na lang. Kay matod pa ni Ate Terry nga wa na sila mahimo. Kay nakuha naman nimo ang akong pagkababay. Dili sila ang mag-uol. Tungod kay, love di ka. Ug love sa kunin mo. Pero, Pero unsa? Nag-uol ka? wa man. Nakonsensya lang ko, Renz. Unsa? Matod ni Mama, dili na to pugnan ang usa ka anghel nga mataw aron makakita kini sa kanindot sa kalibutan. Unya. Ngano na konsensya mo ka? Tungod ba kay... Unsaon pagkatawo sa anghel kung magtumar kog pills? Nikki, big deal ba na? O, Renz. Kay kita mismo ang nagpugo nga dili makakita sa kanindot sa kalibutan ang usa ka anghel. Unsa man? Di pa kasaba ko nimo? Wa man. Gisultihan talang ka nga nagilty ko. Ay, yan tabag sulti ba na eh. Mura man ako nimo ibasol ini. Ayaw lang kasuko, good. Bisag, nagtipon na sa Snake o Prince. Dili ka na makababag sa kong gugma kang Nike. Tulad kay mahal ko siya. Dili ko mo surrender kay dili pa sila kasado. Lisod yun, no? Kung gugma na magbuot ba siya? Dili ka pugngan silang panagtipon ang akong gugma kang Nike doon po. Sana all. Tanang mga lalaki ba, isama ni mo. Nga di mo surrender. Sakto ka ba, Jurin? Wa pa makasa sila Sneaky o Renz.
nagpasabot ka na na may chance pa ka kang Nikki bay. Maghuwat ko, Dulpo. Nga mausab ang dagan sa panahon. Basta, dili ko musurinder sa akong gugma ni Nikki. Dili! Mura nag-away si Nikki ug Bayrins. Wa may tingganay. Ngano man ka ha? Nagtipo na hinuon? Gab! Ay, lumatan yung kwarta. Palit mong sudan. Oh, Bayrins. Nag-away mo ni Nikki? Wala kay labot. Oh, lumatan yung kwarta. Ang bibi. Maunta na si Nikki. Ingna nga, nilakaw ko. Sige, Bayrins. Nag-away gid sila. Ngano ka ha? Nibiya na si Renz? Oo. Tuwa na. Ingon siya kung mangutana ka, ingnon ti ka nga nilakaw na siya. Sige, salamat ka ba? Bahala sa siyang kinabuhi. Hala. Grabe gyud siguro ang ilang away. Unsa may hinungdan. Bay, Jorin. Medyo naigo naman ka sa atong giinom, bay. Gusto na niya, bay, ha? Basta di ko musurinder kang Nikki. Kabatig ka ba, Dulpo? Ubog na igod ka, bay, Jorin. Ah. Sige naman kag balik-balik, anak. Onda na taan niya, eh. Dole, undang. Hmm? Mainom ba ko? Palit pa dito mainom, Dulpo. Eh, Jorin. Unsa? Mauna nang miding. Gisugo kong bay, Jorin, pagpalit na sa dugbino. Hubog naman ka siya. Wala ginang. Gusto pa man ko na siyang mainom. Nang. Luoy ba kay kong bay, Jorin, no? Nagugmagid kay siyang Nikki. Si Nikki di ay ang hinungdan sa iyang paghubog. May lain pa. Sige, nagbalik-balik kayang istorya. Nga dili siya masurrender sa iyang gugma ni Nikki. Kaya wak pa kayo na makasalog si Renz. Unsa? Naluoy ba kay kong bay, Jorin ng miding. Naluoy ko niya. Hubog na sad ka sa. Kasigin sa kagbalik-balik ka naluoy kang Jorin. Sultis Jorin Hadolpo nga mangita na lang siya glaing babay. Dili na lang niya sa mukon pa sila Nikki og Renz. Og ingna siya nga ang paghubog-hubog dili mo isulbad sa iyang problema. Hinoon, makapasamot pa kini. Kanina rin siya mo'y tingog-tingog. Wa siya magkiksultiin ako. Bahala siya. Ako yung gibasol. Tagyaw-yaw pa ya. Ano ako man? Ikaw, Gid. Kaya ikaw may gusto nga mag-pills ko. Uy, di ka mo ipagsultihan eh. Ay, pag binata rin, soy. Kung naman lang ganino nga dili ta magtingganay. Mas maayo pa siguro mo balik na lang ko sa amo. Balik. Dili na tinuod ginahigugma ka na ako. Maniid ko sa duhabi. Taon-taon na silang naabot. Puwa gihapon sila'y tagdanay. Mubalik ko sa amo. Tuwa na. Ayaw. Naghilak si Nikki. Ayaw ha. Pangiposo na ko kung mga sinina, umubiya na ako din eh. Ayaw lagi. Nag-lovers quarrel di ay sila. Please. Ayaw pagbiyahan eh. Buhi ko. Ayaw ko gaksa. Sorry na. Lainan ko nga ingnon ko ni mo ini. Nga dili ko ni mo tagdon. Sorry na, good. Ayaw ko kung ingnain ni Renz. Di na lagi lang. Ayaw na ko biyahe. Renz.
Sorry na, sorry. Lapti ka, Nikki. Lapti ka. Love sa tika, Renz. Tumarsay sa mong pills, love. Oras naman. Sige, love. Wa na may saba, wa na'y naglalis. Nahilom na, nag-uli na siguro. Pastilan ning mga babae, dayon og luod-luod. Ay, matuog na ko eh. Unsa ka, no? Kung uli na lang ko sa amo, aron sa dili na ako magmingaw din, eh. Ay, kalaay ba ini mag-inusara, uy? Tiray, kabuhi ko! Ni ano sa ding hinampak. Manglakos putahan, be. Mamisita na sad ko ni mo, Tiray. Di ko mo tupag. Aron makaingon si Gab nga wa ko din sa sud. Ayaw paglak, Tiray, kabuhi ko. Sige ka, di ka makahibaw sa akong ichika nimo. Dili ko nimo ablihan, aw. Dili ka mahibaw nga nag-away si Nikki og Bayrens gabi eh. Usa, nag-away si Renz ug ang wapa na akong nis. Kita sa ko. Okay. Mayo kay nagmata na ka bay Jorin. Unsa nang oras sa Baydol po? Alas 10 nas buntag bay. Ug nanay mga daghang namanlit og buwad. Ha? Labad pa man ang akong Baydol po. Hindi pa ko ganahan mo bangon. Tuma nagtambal bay kay hangover na. Ati manasa ang mga customer Dol po. Kay mutumar pa ko og tambal. Sige bay. Sobrang ko ginong gabi ida. Mo ni resulta, misakit ang akong Sabahidong da silang away. Babay? Nasakpan ni Nikki nga may laing uyab si Renz? Ka-advance nimo mag-isip good Tiray, kabuhi ko. O sabahidong da lagi di ay? Wa ko kabaw. Unsa? Wa ko mahibaw unsay hinungdan. Lano? Ang ako lang nadunggan gabi nga mobalik ko no dinhi si Nikki. Unsa, Gab? Nga naman ko no? Wa lagi ko kahibaw, Tiray, kabuhi ko. Useless! Useless nga giablihan ti ka. Kay wa man kay klaro na imchika nako. Gamusta din ni be? Balik kung asa ka dapita nagpuyo. Gigutom ko, Tiray, pakanasa ko bi. Kay naghuwat ko nga mugawas si Bayrens sa ilang kwarto. Pero wa man nang gawas ang duha. Wa ko mahatagi og kwarta para akong ipamahaw. Gihimo na ko ni mong sugar mommy. Nguyong-nguyuha ka. Maingon-ingon yun, ana, Tiray, kabuhi ko. Renz? Giwati ka nga mamata na. Sorry. Nakatugog maayo. Ikapoy ka gabi eh. Wapra ko ma. Mamaw na ta. Magluto sa ko, Renz. Ayun na. Mag-order lang tayo pagkaon. Sige, apilin na lang po si Gab. Ikawas ko ganina. Kuman si Gab. Laag ko sa to. Salamat, Tiray, kabuhi ko nga nabusog ko sa pagkaon nga imong gidalit nako. Lami yung ka muluto, Tiray. Tingsi lang. Ang ayan kagyud nga mahimo na kong asawa. Alam dia! Sawa! Sige na, sultihin ako. Ngayon nag-aaway ang wapa na kong nisog si Renz. Wa gyud ko mahibaw unsay hinungdan. Pero ang nabati ko nga gisulti ni Nikki nga mobalik na lang siya dinhi. Unya naghilak. Unsa? Naghilak si Nikki? Lagi sigbalik. Ngano, gidabatan ba siya ni Renz? Tubag ako, Gab! Wa oy, wa man siguro dapat ni Bayren si Nikki. Wa may kumusyon nga nahitabo. May kumusyon ka pang ngaybawaan, ha? Sure ko, wa dapati si Nikki ni Renz. Pero okay naman sila gabi Nahilom naman pud. Ay, so kayo nung no? Ngano nag-away man sila sa? Tawagin niya si Nikki aron matubag ng imong pangutana. Tiray, kabuhi ko. What naman di ko feels? Love. Love. Love, maligo na ka? Una na lang, masunod ako. Magdungan ta lang. Ala ha? Alas ka na gabi naman kang mainom bay Jorin. Para pagkatuog ko. Kaya mo na yung usap botolyaw. Eh,
Usalay ako ba ha? Kay kung mapalabi ko, sakit kaya kong magsakit magugong akong ugod ba basta mapalabian ug inom. Ubanay ko sa akong haginom, Dulpo. Tagsalta ka botilya ba ha? Si Dulpo ug Jorin, nanasad sa ilang gawas nagatubangan sa tungab sa beer. Halos kada gabi naman kung makakita ni Jorin nga moinom. Nag-uulgid siya sa akong gisultida nga nag-live-in na sila ni Nikki ug Renz. Sorry Jorin ha. Dili ko makabuot sa desisyon sa akong anak. Respetahan ra gid na inako. Kung si Renz ang iyang gipili, wa na ko'y mahimo. Gawas pasad. Gihatag na ni Nikki kang Renz ang bililhong butang sa usa ka babae. Anugon lang ang imong gugma sa akong anak Jorin. Next time, love, musulti ka na ako nga wala kay pills. Di ka na ingin nakapag-umpaw ganina sa dihang nagdungan tagkaligo. Sorry, Renz. Magpalita dagan ha, aron makatumar ka. Sige, Renz. Natog pa ang imong amo, Dulpo. Lagi ng miding. Ay, unsa man untoy imong tuyo niya nang? Ay, wa na good. Mupalit ra kog buwad danggit og nokos. Pila man ka kilo ang danggit nang? Usa ka kilo lang, Dulpo. O, usa ka kilo lang pod nga nokos. Sige na ha, what's ka diet? Para kang kinsa man yung gipalit nimo nang? Ay, parang Niki. Ganahan man siya ining buwad danggit og nokos, God. Mabdo sa snake no? Ha? Dili, uy. Abi na ako nangaa na snake nang. Kinsa na nga? Uy, Juren, mayo kay nagmata na di ay kadong. Siniki ang nanga nang? Mabdos na siniki? Namiring? Mahipaglaong pagyo ko ni Nikki, Dulpo. Maugid ba Jorin? Unsa ka kung muduaw ko ni Nikki? Ayaw lang ka bay. Pasik magsilo si Renz. Wasi katungod nga magsilos. Ay, doon na baya bay? Kay doon ka naman na nagtipon sila Snake o Renz. Ayaw kalimot sa gisulti ni nang miding bay. Nga dili na lang sila sa mukon. Ayaw na lang kagpangitag samok bay Jorin eh. Happy anniversary, love. Happy anniversary na to, love. Congratulations ninyo. Nag-anniversary na sad mo. Ikaw, good job. Salamat ha. Thank you. Di ta din mag-celebrate kay Chismuso, love. Ako yung magipasabot by Renz. Kinsa mo nilaing, gab? Laina. Dinhilang mo. Kay mulakaw na lang ko eh. Mulaag ko. Masabing mayo, gab. 300 oh. Ikaw na bahala sa kamlaag. Unya na balik ka ng gabi na, ha? Anniversary dahil sa wafa kong niece ug ni Renz. Kaayo, tiray kabuhi ko. Mao nga, ni ako ron nimo kay mamisita. Aron, makatilaw puntaan ng mag-anniversary. Ya lang ka. Di mahitabo nga mag-anniversary ta. Kay dili og dili giti kasugton. Kinsa may mong sugton, be? Ang lolo ni Renz? Why? Taka lang ka. Hilom di ay. Di magani ko di mo nga. Bata-bata pa ka adto. Adto na ko siguwang na. Tiray kabuhi ko. Kung kita na, dakong posibilidad nga mga anak ka pa kay batanon biya ko. Ay, bako ka diha nguyong-nguyong ka. Posible lagi nga mga anak tang duha, tiray kabuhi ko. Dili posible, dili. Kung dili, imposible. Milagruhan di itang duha tiray. Oh, no! Oh, no. Kasakit na akong mahitabo na, Gab. Di Julian limang anak. Gimingaw na ko ni Mama Meeting. Ako siyang tawagan. Si Ate Terry ang nanawag. Hello, te. Kumusta naman ka, Wafa? Okay ramang ko, te. Nakapalita ba akong Gab nga naghilak ka? Unsa? Dugay na inuuntong ni Salty si Gab na ako, ana. Pero walang ko makatawag ni mo kay nalimot ko. Usam din nungdan nga naghilak man ka ato, Wafa. Wala to, te, uy. Kinigid si Gab no, dali kay makachika ni mo. Ikaw, te, kumusta naman ka diha? Nagmingaw na kay solo-alone naman ko derwe. Mao ba? Diyaman, lugay naman mong nagtipon ni Renz. Wapay tiyanak na imong tiyan? Unsa siyanak, diba? Ay, bata, good oy. Wa pa man, Ate Terry. Nahala, sige oy. Ayo-ayos kinabuhing mini ho. Bye, pamangkin kong Wafa. I love you, I miss you. Love you and I miss you to, Ate Terry.
wala mo mahibaw kung nga nung wapa ko mamaptos. Tawagan ako si Mama Miting. Anak, maayo kay nanawag ka ni Ki. Nagplano ko nga mobisita ko ninyo ni Renz. Mao ba, ma? Nak, kumusta naman ka diha? Okay ra kayo ko, ma. Malipayon ka. Kaayo, ma. Maklaro ka man kay sige magkag-smile diha. Anak, manghinaot ko nga makakita na ko sa akong apo, ha? Ma. Apan, kung wa pa mo mahatagi sa Ginoo, paabot lang sad mo. Maugid, ma. Manawag ko nimo or ni Ate Tiray nimo kung kanus ako mo ana. Gimingaw na gyud ko nimo nak. Ako sad, ma. Gibingaw na kaayo ko ninyo. Kung maka-file ko og leave, ma, ako lang mo duaw ninyo diha, ha? Kay gibingaw na sa gusto kong mga manghod. Saan niyo ako nakita? Kadagan po rin yung pills nga wa pa magamit. Wa na mo tumar o pills si Nikki? Ako siya tawagan. Si Renz ang nanawag. Hello, love. Pauli karon dayon, Niki. Ngano ka? Pauli karon dayon. Wapay 5 p.m., Renz. Mag-early out. Gusto kong makasulti na. Karon dayon. Hello? Hello, Renz? Hello? Wala siya speakers linya. Ganun pati man yung suko ang nanawag. Maghipos na lang ko. Lahi ang kasuko ni Renz. Nga naman ka. Mag-early out ko. Ako lang inon nga na-emergency sa bahay. Dili pa ang akong pills ang hinungdan sa kasuko ni Renz. Gab, kung moabot si Nikki, sultihi ha. Nga ganina ra kung nagpaabot niya sa mong kwarto. Gisapot ka ba, Renz? Wa! Hala, gisapot. Ngano ka ha? Gidugo. Noy, ganun hinay man ang imong pagpadagan ini taxi. Traffic ba kayo, good ma'am? Nagdali ra ba ko, Noy? Nailaing agyanan ka ng madali ta? Naon ta, pero dili naman ta makagawas. Kay nagsikit naman yung mga sakinan, ma'am. Diyos ko, isa mo nakakulbang akong gipati. At sakay buhato ni Renz na ako. Nga naman ko. Kalit man kong gikulbaan. Nainom kog tubig. Ni kalit raman ni oy. Nakainom na kog tubig. Pero ni apaghihapon ang kakulba sa akong dukan. Muadto niya akong doktor. Magpa-check up ko. Tingalig mi taas ang akong blood pressure. Mo-relax lang una ko. Wa pa moabot si Nikki, Gab! Gisapot ning maayo si Bay Renz ay. Gab! Awa, singgaak na ay. Wa pa bay, Renz! Pakuski palihog ang imong pagpadagan sa taxi, Noy. Dili mahimo, ma'am. Kamadakpan ta kung mo-counterflow ta. Gawas pa siya. Madisgrasya ta si Bako. Overtaking ang gisunda nato, Noy. Kahinay kayo na, oh. Di lagi mahimo, ma'am. Kay madakpan ko kung mo-counterflow ko. Siya man, ikay mo bayad kung madakpan ko. Ang pills kinakaingon sa sapot ni Renz. Nakita na siguro niya ang wala ko magamit. Pananglit iya gani kong matapatan. Makigbuwag na gidayon ko niya. Dili pa siya ready nga mamabtos ko.
Kay dili pa siya gustong responsibilidad. Pero ako, ganahan akong mamabtos. Mao nang wala ko mo tumar sa pills. Ay, ngano maning akong gibati? Wa man mawa ning kakulba sa akong dughan. Ay! Oh, kuyawan lang ko da. Hasta ang bagting sa cellphone na kurat ko. Si Tiray ang nanawag. Ilo Tiray, sa may nahitabo diha. Unsa manang? May nahitabo ba ninyo ni Nike? Hala, si Manang na-lost na kag memory. Natuwa naman si Nikki sa boarding house ni Renz in town na, oy. Nagtiko na kaya sila. Lugay naman good Manang. Kuan, lain man gud ang kakulba nga akong gibati, Tiray. Ay, kalma lang lagi. Kalma lang ba? By the way, basin og muuli ko sa ato this week Manang. Ha? Nga naman. Ay da, giabot kong kalaay diri nga ako na lang usa, oy. Nga pasagdan lang nimo ang akong anak diha, Tiray. Dako naman na sneaky Manang, oy. Ngano day ka? Basta, muuli ko diha kay gilaay ko diri. Oh, maayo kay ni anak ka Niki. Si Renz ka ba? Ingon siya kung muabot ka, pasudlon ka dayon sa inyong kwarto. Gisapot? Kaayo, murag yung gidugo. Ayaw biya ko biya igab ha. Basig unsaon ka ni Renz. Ni ara ko, dili ko mugawas Nick. Salamat. Sinig ka na naabot yan! Oh, Bayrens! Sige na dayon, Niki. Sud na. Gab, Ayaw kadlok. Ni ara ko sa gawas. Sige na, sulod na dayon. Aron dili mo samot ang iyang kasuko nimo. Kung ako pa lang yung mga ipilit, Nike. Ako na ang lalaki nga malipayon sa tibuok kaliputan. Bay! No, Glenn! Ano, Dolpo? Kita ko, bay. Ano lagi tago na si mong luyo. Kwan, gitanaw ko lang kinang picture ni Nikki. Tungkol kay, mahal ko kayo kay Bayana. Nga, bay. Lain may gimahal ni Nikki Bay Jurin. Andam ko magpaabot, Dolpo. Dili na may tabo, bay. Uy, kay may tag-iyan na ng babae nga may imong gimahal. Sod! Ganong dugay ka na mo? traffic kayo, Renz. Nga naman. Nganong gipapauli man ko nimo. Ganong daghan pa matong pill sa medicine cabinet? Wa na ako mag-pills kay gusto na kong pamilya. Di na mahimo! Unsay dili mahimo? Nikki! Di ba ko andam mo atubang og responsibilidad? Gusto lang di kaglami? Then you're not worth loving and you don't deserve my waiting. Magbuwag ta. Wa ko magkinahanglan og tao nga mahadlok og responsibilidad. Get lost! Gusto ka mabuwag na ta? Orange! Sige! Ay kukadlok ka, Nikki. Di ba ko ganahan sa babae nga dili magkamaong mutuman kung unsay akong gusto? Nga mo tuban man ko, Renz. Sige kaingon ko na gusto na lagi kong pamilya. Aban ako, dili ba? Dili pa tungod kay dili pa kaandam nga may responsibilidad ka. Kano sa man kaandam, Renz? Ha? Magbuwag ta. Mupauli ko sa amo. Salamat, Renz. Kaysa wa pa ta makasal, nakita ko na unsay tinuod ni mong kolor. Bay, Jorin. Nasayo ko niya na unsa nimo kamahal si Nikki, bay. Gawas-gawas po din sa imong kwarto, bay. Ipasagdan naman lang nimo ang imong tindahan. Daghang kay kag mga suki nga ngita nimo. Di ko ganahan mo gawas, Dolpo. Adi na mahimo, bay. Sa ako naman ang negosyo na. Ikaw ni bahala dito. Hala, no? Di ba magkusuhitos mga presyos mga buwad, bay? Buhat natin kag listahan sa mga ngan sa buwad. Ingon man ang
ilang presyo. Ikaw na bahala sa akong negosyo, Bay Julpo. Sige, Bay Jorin. Misalik ka man ka anak ko. Nasalik. Hala! Slamming of the door? Nilakaw si Bayrins na dili madruwing ang naong. Nag-away silang Nikki. Gab, Nick, ngano mo si Bayrins? nasako siya ganun wa na kumutumar sa pits. Unsa? Para ka na ra? Masuko na di ay? Kamabaw di ay og sampot ni Bayrins. Dili pa siya andam og responsibilidad. Maong suko kayo siya. Ganun wa kumutumar sa pills. Unya, unsaon man ninyo paghusay? Nga nisibat man to, nga with slamming of the door man. Bahala siya. Unsa may mong desisyon karon? Magbuwag ni Gab. Mubalik ko sa amo. Unsa? Kuyugon nimo si Tiray kabuhi ko? Ani ko ini sa bar. Magpaungaw sa akong kalakot. Ug sa akong kahiubos ka, Nikki. Oh. Ngano siya may mabuot? Dili pa ko andam nga muatubang og responsibilidad. Isubra sabton. Tawagan ko ang akong mga barkada. Pag-inom ko nila. Magkubog ko aram. Malimot ko sa babae nga gusto na og pamilya. Bisag! Hello, bro. Di ako karon sa bar. Na kanunay na itong imnan. Aray ako ninyo, be. Nakahukom na ko, Gab, nga mupauli lang una ako sa amo. Unya, ang imong trabaho, imong biyaan? Mufile lang ko og indefinite leave. Ay, magmingaw na ko. Kay dili na ako kakita sa akong Tiray kabuhi ko. Mahimo man ka mo bisita ni Ate Terry, Gab. Aw hinuon sad. Basta gustuhon nako, maraming paraan. Pero kung wa kay gana, daghan og dahilan. Nana! Oh, Ate Terry. ayo la. Hala, ganun niya magkawafa. O, ano naghilak man ka? Nakigbuwag na ko ni Renz. Unsa? Sige lang. Order lang mo sa inyong gusto. Ako taya. Taya ka do. Taya ako. Taya makatitanos. Order mo. Ano ka pala ka? Ako'y bahala sa tanan. Maghubog ka. Ubani ko ninyo sa pag-inom kay gusto kong malimot ni Nikki. Waiter! Ay, Diyos ko, Lord. Diyos ko, Lord. Nagpilos di ay ka? Si Renz ang nagbuot nga magpils ko, te. Masa ko di ay? Nasuko man siya sa dihang iyang nakita sa medicine cabinet nga daghan pa kayong pills. Wa naman ko mutumargod kay gusto na lagi ko pamilya. Pero, why gusto si Renz? Wa, te. Pastilan. Nga naman ako eh. Dili palagi ko no si Andam nga moatubang og responsibilidad. Ay, nausa ko na si Renz. Nya, nga nung nag-live-in pa man di ay siya, nga dili pa man di siya andam og responsibilidad. Na, usaw na lang. Kumaybaw ini si Manami Ding. Sa manin ako ba? Ngano ni sugot ko nga mogamit kog pills? Ayog basulang imong kaugalingon, Wafa. Okay? Sagdi lang. Ingon ini magyud ni mutiawon kapalaran. Tiray kabuhi ko. Na, anong niya naman sa ningoyo-ngoyo? Ano damang kag bag, Gab?
Nagdaan ako sa akong mga gamit kay uuban kong pauli ni Nikki. Unsa? Dili ko gusto nga malayo ka nako tiray kabuhi ko. O niya, Sir Renz? Na, bahala ko siya ay. Lain kayo kung tuwa ko dito sa boarding house. Unya, ako'y mabandahan sa iyang sapot. Bahala siya dito ay. Ay, niya, unsa man, wafa kong nis. Mupauli ko sa ato, te. Nahala, uban ko. Lain ko kay pasagdan ka. Ayaw yung pabilin din hitiray kabuhi ko ha. Muanhin na si Renz, ug ikaw ay ang pahimungtan. Oh, okay ra, ug ako iyang pahimungtan. Basta, makatilaw pag og lami! Oh, ingon ka bro. Gusto kang mahubog. O makalimot ka niya. Sige, malagay kag mensyon siya nga, be. Sige ko, bro. Ako pa ni mo, do. Bro, aron malibot ka na Nika. Kita na naglaing, eh. Unsa? Dali rin ka magkitag laing babae, bro. Kay gwapo baya ka. Daghang babae ang in love ni mo. Mao ba, bro? Oh, unsa man, bro, ha? Ganahan kang makigtable og babae? Kanang fresh? Bago? Dili ko ganahan. Ay, ganahan lagi ka, bro. Bago man eh. Bago. Bagong kaligo. Pre, bro, manawag og babae, ha? Gamoy buhati man mo. Di lagi ko. Bro, nasuko ka, ha? Mo manggod kong singkahan. Ningon ako nimo nga di ko. Di ko babae. Si Nikki rin akong gusto. Si Nikki! Sa problema na. Wala pa say. Wala problema. O, sa man mo pa. Ako tawagan si Manang, aron may baw siyang daan nga mauli ta. Ayaw lang ka, te, uy. Mas maayo pahibaw ninyo daan. Aron dili makalitan. Eh, kasakto. Nakasakto sa ninguyong-nguyo, ay. Sakto man jud ko pirmi tiray kabuhi ko. We. Ikaw lay dili. Kay padili-dili pa kanako. Sabi na, ay. Hilom da. Ay, kung na insert ko ni imong gibati nga way lami. Aw timplahan aron mo lami. Sakay na, bro, ha? Kaya ihatod ta kasi imong boarding house. Thank you, bro. So, thank you, ha? Thank you, yun. Kaya di ka na mo pasagdan, bro. Last trip na rin atong masakyan kay nakalarga naman day ang second to the last trip, oy. Okay, rate. Hay, salamat. Nia pa mo sa sulod sa terminal. Abi na kog sakay mo atong second to the last trip. Sure ka nga, mukuyog ka na mo, Gab? Sure kaayo ni Ki. 1K sure percent. Nya, kay wala may ticket. Di makasakay ang may ticket. Naasad no? Jaran! Hay! Di jud ni siya madag-ilad da. Nakalukat jud oh. Basta gugma na'y magsugo. Buhaton ang tanan, tiray kabuhi ko. Bay, Jorin. Gabi naman. Manatingali mamalit og buwad. Sige, Dulpo. Panira na sa tindahan. Sige, bay. Uy, nanira na sa tindahan si Dolpo. Klaro na lang ni, magtagay na sad ng duha sa gawas. Ay, duka na ko da. Manira na pud ko sa mga bintana ug pultahan.
dukaan na yun ako. Kadlaw na tang moabot ini. Dili, uy. Ha? Ngano gud taon tiray kabuhi ko? Alas 11 pa man sa gabi eh. Unya, 4 ka oras ang dagan paingon didto. So, mga alas 3 sa kadlawon pa ta moabot. Usara ka oras, Gaboy. Ha? Usa ka oras? Kahinay ining dagana ah. Usara ka oras. Kay akong ingnon ang driver nga paluparo ning bus. Ayaw tiray kabuhi ko. Modisgrasya ta simbak ko. Dili na unya ta makasal. Grrr! Ganong nakapalit pa makang ticket, oy! Shh! Dili na ta maglalis tiray kabuhi ko. Kay si Nikki oh, seryoso kaayo. He! Ikaw masagot ka. Ay, kakapoy baya ini makamatatag kadlawon kay kaihion. Mangihi sa ako. Napa di ay ni biyahe gabi eh. Naaman ni Huno nga bus. Lion ako. Kanang gamayng lalaki nga nag-una o kanaog. Nakafamilyar man ko ni. Ala, si Gab man na. Og, kanang babay nga sexy. Si Tiray ka na. Hala, nagdaban ang duha. Uy, kanang nagsunod ni Tiray nga nanaog. Ang ako kanang anak, si Nikki. Nikki, ano naghilak mo ka? O ganong nauli man mo arong orasa? Ha? Tiray! Si Wapa nalay panggutan aman nang. Ganong nauli man ng orasa? Ganong nauli mo aron orasa? Maayong kadlawon diha nimo my sister-in-law. Ganong nakuyog man ni Gab? Tiray, unsay pasabot ini? Nagtaban ba mong Gab? Taban gyud. Hala, ha? Hala, no. Kalaing gini mo gunahon na mo manang. Oy, kung magtaban, doon na day ko yung pagumangkon. Bitaw. Umangkon. Pasagdi nga, ako'y musulti ni Mama Miding kun nga nung naabot na din ni kadlawang dako. Pastilan. Ay, time pa sa. Kay doon ay naputol. Ay, Naputol? Usay naputol ay, ba na? ang akong kaihion. Aw. Naputol kay nangabot man mo. Mangihis ako ha. Kadiyot kayo. Sandi ay. Mangihis ako. Manang, duka naman ni Manang. Oy, may pag-ugma na lang ta mag-storytelling. Ay, pastilan nala. Sige, Tiray. Ugma na lang ta mag-istorya. Kung ganong ni amo ng mga orasa. Bisag unsaon ako piyong ang akong mga mata. Dili ko makatuog. Unsa ka karon ang gibuhat ni Renz? Nilakaw siya nga suko kaayo. Nganong siya pa man. Nganong dili man siya andam nga mamahimong amahan. Abi ko magmahal ko niya. Dili man di ay. Mitalaw siya sa responsibilidad. Hagok ka o katarungan. Dili pa andam og responsibilidad. Nganong man? Tiray kabuhi ko. Ikabuhi na sad ka. Kapoy da ni mo Gab. Sayo di ay kang nagmata? O no? Aron makaluto na ko alas pamahaw. Salamat kay sayo di ay tang mangaon. Sabi ay. Ikaw. Tigisi lang ay. Niya naman kasamo no ay pabadlong ha. Aron di ti ka pabalikos imong among talawan. Nganong talawan man si Bayrens? Tungkol dili pa masyanda mong responsibilidad.
Sabi ni tawag ni mo, Diana. Talawan yun. Huwag din mo mga lalaki sa. Kung makuha na ninyo inyong gusto sa babae, easy ra kayo ninyong biyaan. Hala, naunsa nakaaron si Bayrens? Nilakaw biya to. Suko kayo. Lain ra ba nas Bayrens? Kay dayon og dangup anang ilimnon nga makahubog. Pasagdi tong puting itlog. Unsa? Ngano nakahibaw man kag puting itlog si Bayrens? Nakakita di ay katiray kabuhi ko. Dali na mo. Mamahaw na ta. Siniki na tog, patiray. Ay, akong atuon manang. Aron magdungan tang tanan sa pamahaw. Dili pa kumukaon, te. Uy, dili mahimo niki. Magdungan tag pamahaw. Si Mama, Nas kusina. Namanggali Diyos gab. Wafa. Ayaw gud pag iningon anak gud. Naguol ka. Naguol pod baya ko ay. sige na, te. Mamahaw na ta. Okay. Tana. Sakit sa ko. Yan din ako sa boarding house. Kaya sa may naghatod ako nga, maulay mo din eh. Uwan ang mga gamitin ni Kay. Ibalik siguro siya silang gipuyan ni Ate Tere. Mabangon ko. Maligo ko. Ako siya pason sa ilang gipuyan ni Ate Tere. Gab! Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Kumata na kay mapabalit ko ni mo init ka sa baw. Kay labad kay akong oo. Gab! Hindi ni Mlak. Gab! Wala sa mga gamit ni Gab. Gilayasan sa kuniya. Karon magsulti ta, Niki. Unsa may hinungdan nga may uli man mo dinhi sa ato. Oh, ano nihilak ng kagmaayo diha, anak? Ma, sorry. Nagigbuwag na ko ni Renz. Unsa? Ngano man? Unsa may hinungdan? Nag-away mi tungod kay nasuko siyang wala ko mutumar sa pills. Nahadlok siya nga mamaptos ko. Og sunda ang lain pang sumpay ng sugilanon na sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Ikaw, mahal ko nimo. O palihog ko no og subscribe sa akong YouTube channel. O daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.